Pagpatong sa unang adlaw sa Setyembre, unang adlaw sa Bear Months, nagsugod usab ang paghimo sa tema nga Christmas Village nga makita-an unya sa Mandaue City Heritage Plaza. Sa pagkakaron mibarug ang 13-meter giant Christmas tree nga mamahimong kabahin unya sa Christmas Village. Matod ni Francis Cabigas, ang designer sa Christmas tree, nga usa ka lig-ong Christmas tree ang pabarugon sa Department of General Services nga magpasod sa 50 ka mga tao sa usa ka higayon. Ang nakaanindot sa Christmas tree susama kini sa usa ka Christmas house tungod kay aduna kini pultahan nga mga bintana o mga Christmas ornamentals nga ilang idayan-dayan sa sulod sa Christmas house. Sa higayon nga mahumana, mamahimo kining usa ka sa mga atraksyon unya sa mga Mandawihanon o mga bisita nga mamahimong makapahulagway sa sulod sa Christmas house. Gipahibaw usab ni Cabigas nga ang tibuok Mandaue City Heritage Plaza nila pinaagi sa pagdayan-dayan unya nini aron mamahimong usa ka Christmas Village.